Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. Ay, hello! Kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo, alagad sa kanginan. Jeffon Morales, kumusta ka mo tanan na pamatay karon? Asap kita, ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Okay, salamat kay Lord. Simong gihata ka na mong grasya. Matag-alo. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, suwat ang pusap karon atong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin ni usak ka babae nga mabatago lang singahan nga Patricia. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Patricia. Problema bahin ni sa anak sa tag-iya sa bahay nga among giabangan. Ang ila tapad lagyan sa among giabangan. O kung nganong na problema ko aning iyang anak, ingon magud ini ang mga paghitabo. Ang mga isda sa bulan nagdula, ang butiti pitsin, ang danggit mo'y katsip, ni batir si tabugok. Na out sa unang bis na suko ang ito kay Paul man kadto. Ang mulmul nagbagulbul, ang putput nagbagutbut, kay wala makasabot sa ilang kagubot. Di batir si butiti na igo ang mangsi sa ihog-ihok man gikaon silang tanan. La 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 la. La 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 lo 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 la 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 la. Navy Balls! Navy Balls! Oy, Dong John! Naali ka na, Dong! Wala ka klase ng do! Padool ko Navy Balls, ha? Sud ka rin. Doon mo dyan kaing nun. Kari. Kanta ni Pablo, eh. Oh, karaan to na. Ukay yung tibok barangay. Tagsal ka dong at mga talong, mga isda mong tulong. Kuyawa sa ni mo dong, may mga nag-atik long. Pero noy, kato ba yung kanta ba? Karaan na kayo to, no? May bagawad to, noy? Oh, no, dyan na. Noy, di yun ni atik ako, noy, ha? Noy, di ni atik. Ang sama na dong dun yun. Kuhaan ba, noy? Kuyaw yung kay kagtingog, noy. Makamatay yun. War siguro. Pag-iwan sa mga pag-ibabak. May evidence ka na, may evidence. Ano, yoy? Evidence siya na. Ang sama na. Abi mo, noy, kanina, nakabantay yun kung din na ilaga ba? Sawa pa ka magkanta-kanta, doon na ilaga din, ha? Nagsuroy-suroy din, ha? Ayun. Nanya, nakita na ako nga misod sa imong sapatos. Kanawang naadias gawas ba? Pagkanta ni mo, noy. May gawas siya sa imong sapatos. Mura galindasay. Mura lipong. Pagsuwa na dong, oy. Wala namatay sa akong kanta, oy. Naunsa mo na ito na yung Pablo? Namatay ito, baho sa kuspatos. Bullshit, hindor sa limon. Pablo, dahil na mga ona ta. Uy, mga una ko naman ay. Di na, ngaw na ta. Ari ko na yun, mawaw ko. Ay, sus, ikaw, wow boy. Di na, naunta di na. Wow, mama sa papa ni mo. Ang lako man sila. Di na, ngaw na ta, dali. Wa ba rin mo mga ondong Junjon? Mananang ay, nga una ay. Man naman dahil sila dong Pablo. Kunya, di lang ka dong. Makaon ko eh. Lamian ng sudaan ninyo, ha? Sige, kaon diha. Sige, Jun, kaon diha. Kaon dong. Paborito na nako, be. Kaon ko, be. Lamoy ko, be. Tagsara man ka. Unsa man ni? Tagsara makungit ang usak hotdog. Na. Hala. Usa to nimo tanan dong? Dong, hinahinay lang. Dong, tukan ka na. Makasabaan ka. Kami magkasabaan sa imong inahanan. Dong, kumaan. Hindi mo gutok ano eh. Kaya akong bangag akong lingangagan. Hala, no? Wa nila hindi, ha? Wa na hotdog? Ah? Wa mo'y ham? Wa mo'y bacon? Naurod na ito, tagil makabuklong. Ikaon ni Patricia. Sige, kaon. Pagkari ko kalingkod na sa mesa. Basta ikay nagkaon diha. Opo ko kaon, oy. Ay, ako'y nagkaon, oy. Gamay naman di mo sudan, oy. Ano? Sabi ko, gimagic ang hotdog na sa pagkakidot ko.
ha, anak ni sa tag-iya sa bahay nga among gipuy-an. Mao nga amo sa din pinangga bataa kay basi masuko ang tag-iya ba ug papahawaon niya hinuon mi. Mao nang amo lang sa pakanon. Pero hala dako lagi kaon bataa lagi. Pero amo lang yung giagwanta. Unya. Uy, Junjun. Dong, abot tas dadig si mami ni mo. Sasdi na sila, sasdi. Sasde? Oo, kamdang na sila, oy. Dong, Junjun, imo na mga ginikanan. Sige lang na siyang laag. Di kong ladad doon. Junjun! Ha? Iho, dali na! Iho ko na ko, eh. Diyan na si Mami! Sige na, Tanggit kitawag na pa kang tayo, mami ni mo. iwan Sige na, Junjun. Ay, salamat taon. Kaayo ninyo, Patricia, ha? Ngawa ninyo pasagyang among anak. Ay, pinangga naman na mo si Junjun, ma'am. Tinon, ma'am. Kanang bata, ma'am. Sorry yun na permit diris ba, ma'am? Ay, mao ba? Oh. Ay, salamat taon. At least, dili na mula og layo ni bata, ah. Uy, Junjun. Uy, di ka mula ha? Ano lang ka permi sa ilang Noy Pablo, ha? Patay. Ha? Singan? Ma'am, way, problema, ma'am, may problema. Ginoo ko, di kami mapuso yan ni bataa. Pagkadungog na mo nga miingon ang inahan ni Junjun nga mo'y tag-iya sa bahay nga among giabangan karon nga anhilang una namo ang bata kung manglakaw sila, murag gipangulbaan ming Pablo. Unya, Dong, murag manglakaw na sad sila si Sir og si Ma'am. Murag ilang na sa nang ibilin dinhi ang ilang anak. Bida dako, ala bagkaon ang bata. Nya mo ni bata dako sa tingog. Ako kaon akong tingog na lawas yung bata murag si Tulindoy. Shh, sapa, uy. Niya sila pa ingon dinhi ay. Hala, nanggawa sa silang bahay, Dong. Ayo, Patricia! Patricia, pabila ko aning among anak, Davey. Anira man na siya din, eh. Ay, uway problema, Ma'am. Oy, Junjun, dong. Ani lang ta din dong Junjun, ha? Kuwag tingog rabay ni mata, kalingaw kay. Ay, glaag dong, ha? Ako ni Pablo. Hindi ko manaag na, eh. Naman kay atong din, eh, ha? Bikon, ha? Ay. Honey, let's go. Kaya ba siya bakuha ito itong chike? Mangumpral na tag-lahos dito. Ay, oohan. Patricia. Ma'am. Palihog lang kong tanaw-tanaw aning among anak, ha? Ay, uway problema, Ma'am. Uy, buutan man si Junjun. Di ba, Jun? Ay, story, John. Ay, pagkiat-kiat yun, ha? Bantay ka na ko. Di man ni siya magkiat, sir. Believe kay ko ning bata ay pagkabutan na gining bata. Lamat na yung people. Junjun, butan ni bata. Pakal na yung pakal. Liwat idas amahan kay Junior, good. Junjun. Sige, day, Patricia. Arin sa amin, day, ha? Junjun, tag-babe, ha? Walagi, mami, walagi. Okay, John, baby, ha? Tana, mami. Tanahan. Disgrace na sa nga to. Sudan na mo ani. Disgrace na po kayo. Sapa, Pablo, eh. Kau giday. Disgrace yagid. Pablo, sige mo, tanaw na ko. Kaya sudan din nyo ron. Ha? Pikton. Kaya sudan. Doon na, pasensya. Sumbagon din ka ron. Kaya sudan. Pikton eh na. Wala may hotdog dong. Narut among hotdog. Among sudan ron kanang pungko gid ng taon. Lumpia ka ng tawgi. Hala, kanang lumpia ng tawgin, eh. Paborito ra na ako. Itay. Noy. Kaon ko na, be. Asa pati mong lumpia og tawgi? Kaon anak dong. Paminaw sa nako dong, ha. Ha? Gamay na lang tong nahabilin. Last na lang tong giluto na kong 8 ka buok. Kanang kuan, tag-upa ta ato, ha. Oo, sige dong. Kanang Junjun, may sudan diya nga buwad yun, ha? Kay nahurot naman lumpia. Buwad na lang dong. Buwan ako. Inyo lumpia. Ngigal niya. Junjun. Sige silang ni Pablo. Busog pa man ko. Ha? Busog ka? Ingay, gutom ka. Ganyan naman to. Pero karon, nabusog naman ko. Mau ba? May noon. Unya, dili lang ka mukha os buwadong. Busog pa ko ng Patricia. Sige. Nya din nilang ka, ha. Pagduwa diha. Kung di tanaw kag TV, aron malingaw ka. Ayaw gid paglaag, kay basig kami mo'y kasampang daddy ni mo. Gibilin na ba ka namo? Okay na Pablo, ng Patricia.
Dili ako no kung unsang nagunsa ng bata di asala. Na nagtanaw TV, murag nalingaw. Amin noon. Ako mo na din ipagawa sa itong mga sudan ng lumpia o katong Shanghai ba? Oh, Dong Pablo, kadit kay manghugas ko sudanan. Pagsukad na lang dihag kanon ha. Oday. Dali na. Ipagawa sa ng lumpia. Oh, kadiyot, di ara oh. Nasa adobo na daw. Karami. Gutom na rabak ko eh. Di mga una ta. Lalan, ngaw sila eh. Lami mo na. Mingon sila, buwan lang sudan. Lagi na buwan lagi. Lami mo lagi na. Kuan. Bot-boton eh, Pablo, bot-boton. Jun, busog pa man sa kakadong. Gutom na ko. Ha? Gutom na. Gutom leka. Puli ka to sa inyo. Kaon sa kanto kaw. Balik lang na rin. Gumanin mo kaon. Panay sudan sa amo, noy. Ingon si mami, nga anil ko pagkanon din sa inyo. Anil ko pagkanon. Yati na. Nay, pakan-an na lang na, uy. Kay basig musulti na siyang mami o daddy nga wato siya pakan-an din, he. Basig papahawaon no yung tatong gipuy-an. Hak ni bata. Ay, pakan-an na lang lagi na. Sige na, pakan-an na. Ay, uy! Dali dong, lamoy. Dakuar maglamoy ni mo. Uy, Dali, sukari, dakong lamoy, pakananan, dakong lamoy. manamog ka, Ondong? Man na. Nga naman ka? Waoy. Si Waoy. Tsoko siya na nga, gihurutan ko yung sudan nga adobo. Lami, magod. Huwag ka kakaon sa adobo, Pablo. Bot si lami ato ko dubuha. Lami to, uy. Lami lagi. Yaw mo ko kaon. Ano mo masaka mo kaon? Sama na ko pagkaon, gihurot man. Kabagak na ko. Isa na kong lamoy, Noy. Musilingan dong. Dako katong kaon dong. Napalay ka diha dong. Dako bagwa na kagkaon. Agwa akong lakaw eh. Dar ko si Mulo yun. Agwa ko masukan ka. Wala din mo sukari di ay, Pablo? Sumasukaron ko diha. Bukot na malang nabilin. Uy, hala. Wala di ay kanundong? Sudan lang, be. Kay ako lang lanon, be. Sa! No. Bukot sa itoy. Naguol og nabalaka ko sa among sitwasyon nga mapusoy gud mi ug madugay ni namong bataan na anamo. Kay murag pirmi man gud ni siyang ibilin dinis amo. Nya nigara pud ang among silingan ba nga moy tag-iya sa bahay nga among gipuy-an. Mao to nga nangita og paagi ang akong bana nga si Pablo, unsaon niya nga di mo anha sa amo ang bata. Unsay plano mo, Pablo? Plano na ko dahil na paraton ako ang sudan. Ano din na ganahan kaonin sa ato ng bataa? Ay namukaon gihapon na uy. Pero na papoy laing opsyon dahil para na di na kaonin sa ato. Unsa man ha? Pakanon na ako kanang buwan daw. Tiniganahan pa binimukha ang bataa. Tingnan natin. Mulakaw na minay ha. Palihog lang kong tanaw-tanaw ni Chun Day. Way problema, ma'am. Honey, let's go na. Oo, nanahan. Dong Junjun. Na kanang pasensya na gyud dong ha. Wa na gyud mi laing sudan long. Buwad na gyud Okay nito. na, Noy. Goto man. Ako binili kaon lang dading mami god. Kaon ko, ana. Kana lang, be. Bisang unsap na diya. Kaon ko. Sige, kaon dia. Uy, baki din, Noy. Baki. Ang bata, bisag buwad, grabe. Kusukang bulang mo yung bata yun. Wala nang iliatan. Basta gutomon. Naon sa kadong, ha? Naon sa kadong? Tubig, Noy. Tubig. Uy, hala, Pablo. Tubig. Napusog ng bata, uy. Tubig. Sabihin ko kaon ni mo, ana. Naon ako buwad na law-law. Ginoo ko. Papati at sa mga aling bata ka, Pablo, uy. Palit na lang tubig. Pag naligating mamatay na.
Among problema ron, nabukok ang bata perting sukuas amahan kung nganong gipakaon na mugbuwad. Unsaon, dako kay lamoy bataa. Mogi maghurot among sudan. Kami in taon, wa namin makaon. Unya karon wa na mo gawas ang bata sa ila. Unya murag nakadungog big istorya nga mapahawaon kun numi. Sa day namo nga nabukok ang bata. Unsa man og kamo ang pasiltihon, Patricia? Good morning, Lord! Salamat sa tanan. May adlaw. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo, ma. Thank you kayo. Salamat. Sa tanan nga Sa naman. tanan nga namatay na Thank you kayo. Miss, Okay, ang sender na to karong adlaw. ang atong sinder kani si Patricia. Patricia dong randi, no? Oo. Nya ang problema ang Patricia ati Pres kay kanang nag-abang ni siya balay. Sila aya sa Yabana. Dayon. Kay Pablo ba? Namo guni bata ilang yabangan bata nga dako ro kay tingog bata ah. Mao day dako kay mao day Anak? dili lain katong sa ilang yabangan. Oh. Oh. Biyaan di ay. Wa biya ati Pres. Dako kay kaning bata dako tingog nya ibilin sa ginikanan kay mutabaho. Ay! Oh, inigbilin sa ginikanan. At rito kaon mao dahil dako kay tingog kay dako ning kaon ni bata pero gabalatan. Sila mo pagkaon. Istorya ro niya. Oh. Sila mo pagkaon. Pero gaba sa mga bata okay ro na bali dakong kaon mga bata bali 5 ta dakong kaon mga bata. Pero ang problema ni nila ati Pres kay sila ni way kaon. Tungod sa bata. Hutos bata ati Pres. Kay arang-arang sa maningil kaon. sila kaon na tong ginikanan. Day, kuanid ka ng binli sa... Binli kaon. Binli Oh, mao kaon na. ni mong anak. Oh, Ano nag-ibig? di ka usati Pres gipakaon tungod lagi sa kalagot sa we buot sa ning banahata yung dati Pres gipakaog lawlaw nabukog bitong bata. Law buwan. Oo, nya wa kuno maanar kay hotdog ha may imnon ani taon. Karon gipakaog lawlaw nabukog mao na nga na ospital porti sukuha sa ginikanan sa batang iyang kuyawan kun pahawaon sila sige abangan nila. Ay, mure ka daot kay na alas gikuptan Lagi di. mao na diha. Ay, unya. Unsaon man niya, unsaon man namo Ate Pres, Bam. Okay, kung ari ka din sa Panultihon, Kapitulo 23, versikulo 12. Ayaw pagpanuko, sakto ba? Ay, 13, I'm sorry. Panultihon 23, verse 13. Ayaw pagpanuko sa pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal kun dili makaluwa sinuon kaniya. Akong buto sabot nga dili ko nila bunalan. Oh, kani kay binlan man sila sa bata, lula sila responsibilidad nga pag-agak sa bata. No ako punta ng gulyat ug gisuhulan ba sila? Wa sila suli, Bam. What? Ibilin ra. Pwede di ay. Nya, ambot lang. Ngo nya ibilin ra. Ang ila din kalangan. Mo lagi. Nya, ang kuan lagi, Bam, ang kuan sa bana lagi kay porti dako ang kaon mata. Murag ila man lang yung pagbanggo na niya. Dili, way labot. Nagkuan ra ni. Nag-abang ra ni sila. Oh, nag-abang ra na sila sa ilahang ang iya galikuan sa ang kuyawan na kuan ni nga murag nakadungog ra may istorya papawaon kuno sila. O kay sila kuno kaingon nga nabukog ang bata. Istoryaan niyo tinuod day Patricia. Kanang bata. Sakto to kati Priscilla Pablo nga inga nga binili lang may kautaw ninyo ma'am. Kanang bata gulyat anak na sa tagiya sa bahay nga lagyabangan. Ang iyas bay. Sayang. Pero para na ako, may tagdo na sila suhol. Mao lagi. Okay naman nagway suhol, bam do kay para nako binlan tas bata kay at naan sa tabag-abang diha. Yung anak na kay responsibility. Dili responsable ng kanan kay. Ano? Puro kuan kanang gasalig lang nga pakanon sa kuan. Dili kasalig siya nga gilambay mo gabangan. Oh, Ano na yung anao lang nila ang gapuyo. oh, ang mayon ana day Patricia sulti ginikanan. Ma'am, bili lang mininyo para kaon sa bata, Bambi. Kay kami naman hinuway kaon. Mauna. Maunang nabukog ng bata, ma'am. Ang Kay problema- kumilaing sudan. Law-law naman lang. Oh. Ang problema gulyat ang pagpakaon ra sa bata, no? Or ang kanya sa Ang bata. kapoy pero magbantay kag bata. Uy, Bantay o kaon. kapoy na magbantay kag baypay manilhi ka ng mga laba kaysa magbantay kag bata. Nakakay responsibilidad. Lagi mo bitang ng tanak kung doon naman sila suhol. Kaya Wa. panalitan og tagiya sa bahay nga gyabangan.
Tudlag, Res. Kuan Lagi man ra. ang pagbantay sa bata, kag gibilan man silang trabaho. Di lalay magbantay bata kay katulang naamoy pagumangkot si Lisa taga Mindanao Ate Pres. Anang gipabantay anang Alduin sa una kana sa Alduin puting yung kiatab dagan sa asab. Nya ingon mas Lisa nga sunod-sunura gyud ang bata ha og asa sa ote. Di dagan sa Alduin sa asa dagan sa Alduin dagang maayo. Dagan to siya kung doon yung bata. Paghapon paguli na mo siya. Yupa. Kapoy biya. Kanong giubak mga taon, kinit may nga na to. Kinit, kanong giubak mo siya? Ay, ngon makati. Sunod-sunod sa Alvin. Hello, ikapoy biya bata po. Ubak, Uy, labi nag bagong makalakaw. Oh, kada sa Alvin, mga edad na itong Alvin, mga tuig kapit. Oo, mana. Muna kapoy bantayan. May pay kuguso ni mo. Ikaw, nga naman ka? Pabantay ko sa mga bata, silingan mo doon Ah. na. Inom tanong gas. Madapas. Kapapas ba? Kana bang imong isulti pas mo rag usay mag kuan ko nga. Kuan kay ka. Brutal. Bata pa ka? Bata pa ko. Nindo to. Nindo. Unahin ko mama, saba magay. Ah. Wala sa nagili. Walang tubig. Ay. Lagi. Wala lugaw. Ngiti sa nagili. Ngiti ko. Tubig bisan. Painom tanong gas. Kuyapan. Medyo ka mamakakpas. Makag. Ipamakag na din. Ikaw ba? Tinaw na, Sir Badeng? Lahi mo to akong gulyan. Ano man? Nagbantay kong bata. Gingnan ko sa kalalaki na, uy, ka-cute sa bata. Singa na ani. Pag, cute ang bata niya, iyang kamot ka, dinalagi mo himas-himas na ako, ni sa ilulugis bata. Salamat ako na nga sa indalo man, no? Gulay ko ang paso, Tihon.